Anak ko, anak ko. Anak ko, ayo subuhin kaya yun. Anak ko, anak. Kita na lang ang party rin, kita na lang nabili. Okay, dahil tayo. Iba ito nga regalo. Ano ang video ha? Awa, nakasuy ka. May ka na ba? Sabaw. Baliktad na tanay. Nahihugot na niya, wala? Wala. Sa'yo nakasuy. Agoy. One. Sunod. Sir, ayaw may ibagsak. Ayaw lagi. Kaya pa man naman. Pan. Ay, mo din natin, anak? Gosing. Uy, kalamin na niyo, uy. Uy, ay mo pa nga. Buwang ay. Ayaw. Ato ning kanon tanan. Kanon, manjudir. Lagi. Waro kay kutsilyo. Pero para guwapa ba? Para guwapa. Aisa. Gaya Aisa. Jara ka cute. Ay, grabe na nalagyan na ba? Basta. Wala ka matibag mga. Uy, samate. Uy, nakasi mo pa. Para, oh. Sir, ayaw may ibagsak, please. Happy Teacher's Day, Sir Bagwis. Pagti kaya eh. Oh, ang exciting mga celebration. Ang kaon. Oh, sige, Lina. Lina, pagkawin naman. Ano yung size? Teka mo ka. Lina, isa-isa niya naman ang cake. Uy, what a picture! What a picture!
Amen.